welcome back to our channel. For today's video guys, gikan ko sa kuan guys, merkado niya maghugas-hugas sa taron mo napalit kog isda o karne. Niya napadri mga hugason guys. Dagan kay hugason. Hugas sa danis plato guys. Oh, nana guys, humana kog hugas sa mga kuan guys, humana kog hugas sa isda. Nya karon ato na ning isod sa Tupperware para ready pa paslak sa ref. Nya karon ang atong hugasan nagpalit ng kog ribs, mao ni sa atong hugasan ng ribs. Ato sa ning linuan kay aron di man yung lansi. O ako na ning hugasan ang ribs, mo ni among sabuon ron para paniud to ang ribs guys. Hapit mo ko di ka mamulitik guys. Oy, pasensyahi ko ninyo guys ha. O mana na kog hugas guys. Ato na sa ning isod sa Tupperware. Yan na sa gigipalit nga gamay para subak guys. Ato sa ning limpyuhan. Unya kuan day guys, sabak kay diri guys kay naay nagcutting sa gawas. Pasensyahin ninyo ang kalangas guys ha. Kay naamon ko sa trabahoan god. O mana ko hugas sa akong para subak guys sa subak sa mga utan-utan. Para akong ipamalit na isagol sa kong nilatan guys. Ay kalbasa, mais, sayote, pizza, repolyo, or bato. Guys, nalunod na ako ang kuan guys, kalbasa, sayote, nya. Ang atong ilunod karon guys, ang kuan na sad guys, ang atong bato nga para sa gol. O nalunod na ni guys. Unya, ako nang ilunod ang mais, walang mo kakita. O, karon ang kuan na sad guys, ang repolyo. Oh, ilunod na to. Wow, kadaghan sa akong repolyo guys. Daghan kay tag repolyo nga isagol guys ha. Kay lami kay nang daghang repolyo ba ganahan kay kuan nang daghang dahon-dahon ba kanang ipakaon sa baboy. Mo na guys, mo nang gidaghan akong maayo guys. Oh, ato sa ning iduot-duot guys. Ay para na siya mukuan guys, muhumok ba? O di ba? Okay, ready to eat na guys. Mangaon na yata guys. Guys, luto na guys. Oh, mangaon na ta guys. Mangaon na ta guys. Luto na nga akong nilatan. Yan na ay kuan. Bachong. Lamig yun akong nilatan guys. Yan na sa to'y kuan guys. Kinilaw. Daghang ting iring bis amuha guys. Pagadi ini. Kalit lang panaka diri guys. Hindi. Nya guys, salamat ka ninyo guys ha. Salamat jud ninyo sa inyong pagsuporta nako guys. Thank you kay tanan ninyo guys. O magkita-kita na sa tanan ninyo sa sunod natong video guys ha. Thank you kay ninyo guys. Thank you. Bye guys. Nga untag kuan.